Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon mga higala, niya ang sumpay ning naginapustang sugilanon. Ikaw na. Promise. Di ba, be? Kisa lang ko, be. Tubagaw na kong pangutana. Nangutan na di ka. Mangutana pa. Sige, unsa man. Nganong nang luod man ka nako. Oh. Nang luod man kuno ka, maong naghubog ka. Ngano di ay? Oh. Nganong nang luod ka? Huwag mo ko mo luod, babe. So namakak si Jed. Haskam. Maritis yung tawhana na. So unsa gani imong gipangluoran nako? Hehe. Oo. Unsa man gyud? Pakiso na ko. Tubagaw na akong pangutana. Pakiso na. Tubag una. Kiss. Tubag. Please. No. Oh. Oh. Babe! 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 Patay. Nangluod din noon. Bayutan ni mo doy. Marites magay ka. Nisultim lang sila. Ang nag-corner naman ko do. Wa mo ko ikarason. Abogaduhon ka do. Wa kay karason. Bago ba kong mata ganina. Nya, duka pa kayo ko. Sama ka, uy. Wa ko tingki do. Wa ko kasud sa kwarto. Bisin gyud sa raw hangyo wa jud ko blihe. Aw, Mayra! Uy. Nakatub, day ko. Sa mga oras, ha? Wala. Alas 11:15 na. Oh. Ano man nun? Nanimahong paik. Patay. Napagod akong fried chicken. Ay, siya nga yun eh. Huwag tang man akong duka. Sa umay, matabang pakali. Dili o ta magpatuga-tuga kung dili ka mao. Oh, Be, ako diya, be. babe. Kanugo na ning upat ka drumstick, uy. Grabe pagkapagod. O, di na gini pagod. Paig na gini. Hapit na ni mauling. Babe, mo kumpisal na dyan ko kung unsay akong ipaluuran. Again, sorry. Okay. Pero next time, sultihi gidayon ko, ha? Aron maka-explain na sad ko dayon. Okay, babe. Thank you. Kao nagtarong. Pwede imo ko hungitan? Hala, uy. Pabebe, mga babe. Please. Naong ay. Sige, nga. Okay. Sige, noted, ma'am. Thank you. Bye. Speaking engagement na sad. Dili, babe. Meeting with the school administrators. Doon naman ko i-propose nga environment-friendly system para sa whole university. Makig-meet ang mga admin ako. Okay. So, wa kay speaking engagement for this month? Wow. Ay, salamat. Next month pa. Okay. Examination month man karon. Mao nga wa ko mo dawat og speaking engagements. Busy ko sa pag-prepare para sa exams. Busy rin hapon ka. Ana gid, babe. Okay. Kinsa man ni? Pinsa man. Uy. Love ka, wag eh. What is lang ma-inform? What a sad. O, gawa na sa ko maka-follow up kay nabisi biyagid kaayo ko. Narang room. Sura ta.
Babe, sa gawas na ako maghuwat ha. Karen. Pwede na gid ko nimo katawaan, Sheila. Pwede na gid kaayo. Do! Ay, naali ka do. Oh, yung mo ka nga naara mo diri. Di aram ko sa atbang. May kamiting ko. Ako lang gihumanda yun. Hunsa ko di ay. Tinuto yung gisulti do. Giputol gyud ang usa ka leg ni Karen. Lain sa kay maghimo og storya do. Lukaw ano? Gigabaan ako ni Sheila. Gigabaan ako. Ayaw pagsulti, anak Karen. Unsa pa man imong tawag ining nahitabo na ako. Dagan kay kong nahimong sa nimo. Ayaw na paghiskot, anak. O ganong dili man. Niya. Mauna niyo ko kahimtang. Proof niya gigabaan ko nimo. Gigabaan ko. So mo na hinungdan nga imo kong gipaani? Para lang sultihan ko nga gigabaan ka? Oh. Gipaaniti ka pa rin pakita ni mo nga gigabaan ako. Gigabaan ako. Oh. Unya? Unsa may point? Sadyai ko. Katawi ko. Ingna kong Mayra. Ingna kong Mirisi. Unsa may ako makuha kung ako ng buhaton? Malipay ka. Angay nga malipay ka nga gigabaan ako. Dili man na ako angay ikalipay. Hipokrita. Dili ko mo tuo gawa ka malipay ni nahitabo na ako. Nagpa-pretend ka lang. Di lang ka gusto madaot ang imong image, pero ang tinuod, nagkatawa ka na silom. Imo ra gyud ang hunahuna ng tanan, Karen. Imo lang hinuong gipunan ang imong sa. Okay naman unta to nga ni-acknowledge ka sa imong sa. Pero wa ra man gyapon bili. Kay wa mo kay pagbasol. Wa ka man gani mangayog pasaylo nga nahibaw ka man nga nakasaka. Papangayoon pag yung kanimog pasaylo? Dili pa ba iniigo ang nahitabo na ko? Inutil ako, Sheila! Inutil! Walay gamit! Papangayoon pag yung kanimog pasaylo? Bullshit ka! You're hopeless, Karen. O bitaw, hopeless ko! Hopeless ko! Goodbye, Karen. Ayaw naglakaw! Huwag pa ko mahumani mo! Ayaw naglakaw! Luuyang Karen sa. Wag na siya mag-expect na mahitabo ini. Mao gyud. Pero ngano kang iyang gipatawag si Sheila do? Aw, nakaamgor tingali siya sing sayop. Nangalit tingali pasaylo. Ug nagpasalamat. Ang pamilya may agyapon ni Sheila ang dakong gasto ini karon iyang pagka-hospital. Musakta lang do, bi. Gusto ko makakita ni Karen. Oh, sige, ato-ato. Basin pa day. Kamura magkadayon. Kawa sa din mo niya. Di do. Kaya maluoy man kaniya, hindi kita ni mo niya. Hilom daw, hilom. Pito do. Okay, naluoy naman ka. Ang sunod ana, ma-full na dahin ka. Oh, di na lang kumutanaw niya. Adto na lagod. Hindi na ko. Hadlo ka ma-full do. Si Sheila do. Uy. Wa sa day kayo siya magdugay. Murag gahilak lagi na siya do. Oh. Akong dulon do ha. Tepa. Ano ikaw yung duol do? Ha? Na ako man ang asawa. Aw, day. Malimot man jud ko eh. Sige do, duol la.
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!